Pwede ko mangutana sa imo lang. Saman. Ano pangalan nimo? Kim. Ha? Kim. Kim? Ilan naman imong edad lang? Saan? Bago lang nag-17. Bago lang ang 17. So sa 17 yung imong edad, niagi na ka ng uyab-uyab. Saan? Or nakauyab na ka or pila na imong uyab, ana? First time nakauyab sa 16 karon. Karon nga to eh. Karon nga tuig, first time nimo nakauyab. Oo. So isa pa gyud imong uyab. Maayo. Nag-eskwela ba ka karon sa pagkakaroon lang? Eskwela, gigan ko eskwela. Nagigan sa eskwelahan. Mula po yun sa pag-eskwela. So dugay na po mo nang imong uyab karon. 1 year pagka May 16. Mag 1 year pa kami 16. Mag 1 year na daw sila. Nasa uyab karon mga ka-idol, mag 1 year na daw siya mga ka-idol karon May 16. Ayun. Kunya love good kayo ni mo imong uyab karon. Siyempre, lisod po ng uyab ka dili love no. Swerte ka dong kay love daw ko na ka sa imong pandong imong uyab. Ipasigar po ka niya dong. So, padayon lang sa imong pangarap. Lampos pag-eskwela. Kay importante man ang natay na human kay kung natay na human, siyempre gwapo atong trabaho. Kung makabanata o kusog mangwinta o nya mamunog bagyo, pwede na mabiyaan kay kaya man nimo buhion dalon nimong anak. Manglakaw mo, manarbaho ka, dako magsweldo kay naman kay nauman, di ba? Ana good. Maglampos gud sa pag-aaral. Para kuan po. Malipay ang ginikanan ba? So, mga ito mga ka-idol, sa pagkakaroon mga ka-idol, nasa uyab mga ka-idol, first time pa daw niya ng uyab mga ka-idol. Sa iyang edad 17, mapapod na isa iyang nauyab mga ka-idol, first time. 16 to 17. 16 mag 17, first time niyo pag-uyab. So, maayo. Kaya uban pag yung mga babae ana, yung nanang edad, daghan na kayo mga uyab. So, buutan siya mga ka-idol kay mag 17 pa siya mga, mag 17 na siya mga ka-idol, isa pa yung uyab mga ka-idol. So, kadayon lang sa imong pagkuhan lang. Eskwela, ang harap. Para puhon nga, maayong dagan sa imong kuhan. Puhon, magkapamilya ka. Kung unsay wala mahatag sa imong along. Ha? Street lang Ale, na. kung unsa may wala nahatag sa imong ginikanan karon, tungod sa kawadon, puhon nga ikaw mahimo na kang inahan na mahatag man nimo sa imong anak kay maglampos naman kag eskwela. So padayon lang sa imong kuan pangarap. Wow! So mga ito mga ka-idol, akong kuan mga ka-idol, akong interview ka sa gwapa mga ka-idol. Kaya na ko nang interview mga ka-idol, kaya mahilak mga ka-idol ba? Why are you crying? So, dili ka lang, unahan pa. Yeah. Unahan pa. Kunya, kaway-kaway din sa vlog, pagnaon. Bye-bye sa vlog, bye-bye. Ha? Alangihan, ali.